Okay na kayo ni. Bango. Okay na kayo na. May morning sa tanan. Diri na po ta mga lods. Kanina po na to ang anon karon. Kada na po na to ang ubuhan. Na, andam na. Nanguha pag kuan na ni. Diri na po ta. Mao na po na to ang kalingawan karon. Igo na siguro ni ay. Pwede na ni. Okay. Ito na siya karong kanon. Pang lunch gyapon, pang lunch. Okay. Gihaling na. Okay, update na to sa atong manok nga kuan. Adobo hapit na jud taon. Hapit na madugay. Uli na lang ang nagpaabot. Adto na mi, dugay pa kamalata, adto na mi ta. Baso lang nato na. Tapos may Ming paabot. Ming, lata na Ming. Ulang lang di pahubas god. Mga customer. Paabot na ng mga customer. Hubas ani wala. Ngaon na ta. Para mana. Ito ang kuan DIY. Improvise na to nga kuan sa cellphone. Naka-live ta diha. Naka-live. Ngaon na ta lods. Pwede na ni. Okay na kayo ni. Bango. Okay na kayo na. Thank you. Salamat. Ngaon na ta. Tara, dali na. Salamat. Ana. Kaon na ta guys. Mga lods, mga on na ta. Okay. Saba ko diha god. Kaon na karon. Hey. Mga on na ta, mga on. Ano ni ang finished product. Kaon pa more mukbang. Nana. Tay kuan nito. Gusto mo kaon? Okay. Thank you. Mga unta.